Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, ni anata sa ikasiyam nga adlaw sa atong nobinaryo para sa pista sa atong patron San Vicente Ferrer. So mga adlaw mao nang atong pista, kaso lang wa tay hikay kay ECQ pa man. Busa padayon kita nga mag-ampo alang sa kasulbaran niining COVID-19 pandemic nga unta masulbad na ni ug mahunong na panalipdan unta ang tanan nga mga frontliners nato o ayuhon ang mga nataptan niining maong sakit. I-appeal sa nato pag-ampo, pasalamat o pag-ampo alang sa mga grasya sa atong mga benefactors nga mihatag sa ilang mga donations para sa atong ipanghatag nga mga bugas ngadto sa atong kaigsuonan ug mga adlaw isip ka sa ulugan sa atong piyesta. Manghatag tag bugas mga 600 ka kutos na tag 5 kilos ngadto sa atong mga kabus nga mga kaigsuonan dinhi sa parokya. Unya pasalamat nga daghan ang midonate dinhi sa atong parokya o gawa sa parokya o uban gawa sa nasod. Inaunta nga bubuan sila sa Ginoo sa mga grasya ang ilang gikinahanglan sa matag adlaw pinaagi sa pangaman ni San Vicente Ferrer. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot nga bitayon didto sa krus ang imong anak alang kadamo, luwasa kami sa gahom sa kaaway ug itugot kanamong imong mga alagad nga makaambit kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Parisiyo ug nagtutudlo sa balaod, nagitamot pag-ayo sa tanang mga tawo, bitindog o misugo na pagulaon o nagmakadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton nining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 4 kagatos ka tao na misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nakatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsinso ni Judas nga taga Galilea, nakadani og mga tao. Apan gipatay siya ug nakatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa nini kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kung kini ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. May tabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan bisunod sa tambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibauran sa dili nagayud pagsulti sa ngalan ni Hesus ug giguhian sila.
Unya nanggula ang mga apostoles malipayon nga ang Dios nag-isip kanila tapos sa pag-antos sa kalawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ug matag-adlaw dito sa templo ug sa mga kuluy-anan nagpadayon sila pagtudlo o pagwali sa maayong balita may tungod kang Hesus na Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Sa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa balay ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mo ay akong kahayag ug akong kaluwasan, kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mo ay dalangpanan sa akong kinabuhi, kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao nga akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ituhuan ko nga makita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Diyan ikaw o Ginoo. Humaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita Manila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangiling sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tawo nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tawo? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mopalit kitag pan nga balig duha kagatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka pan nga sibada o 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang niining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni adtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan. Gipasalamatan niya ang Dios o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mauusab kini ang iyang gibuhat sa isda. O silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan,
miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusa ninyo ang mga salin aron way mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tawo, nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa way duha-duha siya gayod ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dingon ikaw, O Kristo. Daghan kay tag pagtulunan nga makuha sa atong unang pagbasa, apil na sa atong salmo ug sa atong ebanghelyo. Ang usalas pagtulunan nga akong nakita nga murag nindot pamalandungan, kining pag-ingon ni Jesus, asa man ta makapalit og igong pagkaon nga ipakaon ani mga tawhana. Kay kanimang God, labi na din sa ato sa Pilipinas, mao ni roy problema. Ang atong gobyerno nagunahuna, asa man ta kapalit og pagkaon nga igong ipakaon aning atong mga Pilipino karon nga nag-quarantine, nag-enhance community quarantine sud sa 3 ngadto sa 6 ka buwan. In kaso lang og di gini mohunong sa COVID-19. Matod pa sa atong mahal nga presidente Duterte, ug moabot pa ni siya mga 3 ka buwan, kurot na ang gialot nga kwarta nga mga 300 billion pesos, mahurot na niya ang mahitabo ana, mamaligya na kuno ta sa ato mga butang. Hasta kita ibaligya na ta ani niya ang halin ipakaon nato. Niya di pa gyud makaya, ipamaligya kuno ang atong mga private kana mga government properties. Ana, mao na nay kuan asa man ta. So kung atong kwintahon, kung wa gyud Ginoo sa atong kinabuhi, makaingon jud tang asa man ta. Pero kung atong tan-awon, kung doon na lang yung maliwat ni ining bata nga nagdag 5 ka pan o 2 ka isda, unya iyang gihatag ngadto sa Ginoo ang tanan. Ang tanan gyud ba, ang 5 ka pan nga iyang gida ug ang 2 ka isda, iyang gihatag sa Ginoo. Makapakaon ng 5 ka pan ug 2 ka isda, makapakaon na siya og pila to ka tawo dire? 5,000 ka tawo nga gigutom. Mga laki pag ina ang giihap, wa pa giihap ang babae. Ay kani mga babae, mga timi-timi man ni mukaon. Basta mga bata. Pero ang mga laki lay giihap aron klaro gyud ba nga muhabhab gyud. 5,000. Ang 5 ka pan ug 2 ka isda makapakaon ug makabusog ni anang maong mga tawhana kun ato lang yung itugyan sa Ginoo ang atong pagkaon. Ang atong pagkaon ba itugyan sa Ginoo. Mao bitan na dihas balay, importante kaayo na nga sa dili pa mukaon mangadji gyud. Itugyan ba sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo. Nya ayaw mo pagsigig kabalaka ng inyong kwarta, tan-aw ng inyong bugasan, nga walay bugas, no? Ayaw, itugyan sa Ginoo. Kunya, human, ang Ginoo nay magbuot unsaon paggamit anang maong grasya. Mo to ang Ginoo ay nagbuot. Iyang gikuha ang 5 ka isda, aw 5 ka pan, 2 ka isda. Ang una niyang gibuhat, nagpasalamat sa Diyos Ginoo, salamat Ginoo, ni ay 5 ka pan, aron akong ipakaon aning 5,000. Ikaw kano magunit kag 5 ka pan ba, di mo pa kanununon 5,000. Karon bitaw nagputos-putos ta, niabot ng mga 600 kaputos nga bugas. Nya niingon dayon ang usa sa ato mga kauban dinhi, Padir, hatagan na lang nato tanan. Nakuunsa ang tanan nato hatagan. Dinhi pala gani San Vicente o tagaan ni mo tanan sa dinhi pala ni ang barangaya. Wa na ilamyo na ng 600. 7,000 guni ka households dinhi nya 600 kaya atong naputos og tagaan nato tanan. Mga kaon ka na, iyo pa'y labutan ng Santa Cruz, ang barangay Santa Cruz, San Roque, Lataban, ug Tabla. Naku, ayaw na pagunahunaan natin.
Manghatag lang tag 20 ka tao o tag 20 ka pamilya kada kapilya kay 32 man ta ka kapilya niya ang duha ka kapilya medyo arang-arangan man, so ato na lang usa silang i-minus. Bahala na mga suko na sila. Ato na i-minus sila yung hatag. Na problema tayo, inighatag na nga to 20 ka pamilya imong hatagan. Ang katong silingan magtan-aw man to. Ako dre wa problema tayo. Ay pila may nagasto na to ana. Ana dako-dako na dol-dol na 200,000. Nya asa man tag ipakaon. Una yung anay, lisod. Pero si Kristo, basta siya na magunit sa pagkaon, ang 5 kapan, nagpasalamat siya sa Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat, Amahan. Nya pag magpasalamat, pikas, gihatag dayon. Asos, nasubraan pag 12 ka bukagoy. Kung sa may punto ani mga igsoon, nga wa gyoy imposible sa gahom sa Ginoo. Basta isalig nato ang tanan ngadto sa gahom sa Ginoo. Kini karong COVID-19 atong giatubang sa way pagsalig kaayo sa gahom sa Ginoo kung dili sa pagsalig sa gahom sa siyensya, sa scientific. Mo nang nagkaratol-ratol gitaron ang mga nasod daghan nakaigpatay kita dinhi nag-increase kay kasagaran ro nato nagsalig na sa atong siyensya. Mao man bitaw nga moingon nita overpopulated na ta sa kalibutan. Karon pasalamat ang COVID kay gikuha-kuhaan na ta. Nang hadlok man lang kita. Nya kusog kita magsigig yung sangyaw, abortion, abortion, abortion. Tag 50 million ang average abortion kada tuig matod pa sa record. Kada tuig mga 50 million ka abortions kay lagi kuno kung anata overpopulated. Nya karon ni ay COVID nga mo balanse sa atong population, nangahadlok ta. Tungod kay scientific man ang atong gamit nga reasoning, scientific sad ang atong pamaagi sa pagpugong sa pagpanganak or pagpadaghan sa tao. Tinuod bang overpopulated ta? Dili. Over-corrupted. Mao na tinuod nato, over-corrupted. Pagkadaghan sa mga dato nga kupot og dagko kay bahandi para sa ilang pamilya nga gamay ra kaayo. Gani sa survey, wa ko masayo, naara ang mga dato nato naara sa 10% sa tibuok population sa kalibutan. Ang mga dato nga tinuod yung dato hayahay 10% ra, ang 90% nahimo nilang mga empleyado. Pila ra gud nang atong mga billionaires. Wa man nakabot sila 1,000 tibok kalibutan, pero mga 60% sa wealth sa kalibutan gikuptan ani mga tawhana ug ang the rest of the population sa kalibutan nga mga 7 billion ilang empleyado kadaghanan. Sila mo'y nagsweldo. Ako apil na sa kuana. Tunul-tunulan raman ni kalabaw naming mga pare kay gasalig raman mi kolekta di gisweldoan ra gyud mi ninyo nya kanang nanimba. Mga empleyado raman sad na sila sa mga kompanya dinhi sa nasod o gawa sa nasod. O di kami gapaabot lang sa i-share sa mga empleyado. Di ba? Ni kamot na sa bigtigom sa balag tag 20 tigomon ginanamo kay basin pa sa day. Ang atong corrupted mind and corrupted heart. Nya unsa man nga corruption? Garbo, pride. Ang self mao'y sentro. Mao bitaw abang apostoles diri sa unang pagbasa, bisan og nagbuhat sila nindot kaayo, naghimog milagro. Unsa may gibuhat sa mga proud nga mga leaders, gidid-an sila sa pagpadayon, gilatos pagid sila. Nga unta wa man magbuhat og dautan. Tungod nas garbo. Kay wa man mo musunod sa among gusto, ipanis ta mo. Nakaron unsa may gusto gyud sa tao? Una yung gusto nato karon tungod sa pride, dili sa COVID, tungod sa pride, wealth. Gusto kita wealth. Sunod, gusto kita og pleasure, kanang lami gyud. Muna ang mga apostoles, modelo sila unsay kinabuhi. Nangita ba sila wealth? Wa, galakaw-lakaw ra sila. Sunod ni Kristo. Nangita ba sila pleasure? Wa, nagpasalamat gani sila, nagilatos sila.
nagpasalamat nga nag-antos para ni Kristo. Hasta ninduta, no? Pero ang kalibutan karon, wealth, pleasures. Ikatulo, nagiangkon sa kalibutan, kana yung power. Power. Ako gyud gamhanan, ako'y gamhanan. Ang katapusan nga giangkon sa kalibutan, kana yung health. Di kita gustong masakit, di ta gustong mamatay. Bahala nagmupatay ko, bata man nga wa matao, or tiguwa nga wa nay kapuslanan, pinaagi euthanasia, or extrajudicial killings, or death penalty. Bahala nagmupatay ko, basta ako di lang ko mamatay. So kaning tulo, aupat. Sa to, wealth, pleasure, power, o health. Mao ni ang gigdamgo sa mga pagabuhon. Nakaron si COVID, iya mang wag tangon ang wealth. Iya mang wag tangon ang pleasure. Iya mang wag tangon ang ang power. Wa na may power karon. Napawong naman. Nanago na mas bagbang mga balay. Iya mang wag tangon ang health. Aporte na tong kulbaa. Kisa may gikulbaan ang mga tao wa magsunod sa Ginoo. Ay parang ang nagsunod sa Ginoo, dili kulbaan na ning COVID. Kaya nga naman, wa mang inahanglag wealth, wa mang inahanglan og pleasure, wa mang inahanglag power, wa mang inahanglag health. Unsa may gikinahanglan nato? Kitang gasunod untas Ginoo, nagkinahanglan ra kitag holiness of life, meaning union with Jesus. Kay naatay panultihon nga nag-ingon, with God nothing is impossible. Kung kuyog nimo ang Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. If the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Basta ninduta na, no? Huwag mo na nga itong tubag sa Salmo Responsorio, inuot inyo ning hinumduman. Usara kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Mo'y kinabuhi ni San Vicente Ferrer o sa mga santos. Usara gyud kabutang ang ilang gipangita dinis kalibutan, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Nga samtang ni apatas kalibutan, puy-ana nato ang balay sa Ginoo. So kanarong inyo mga balay nga nag-quarantine mo diha, hasta ning akong parokya, ato ning himuong balay sa Ginoo. Ay mo pagsigpangita diha wealth, health, niya pleasure o power. Pangita mo diha og prayer, pangita mo diha simplicity, pangita mo diha love, pangita mo diha kindness, pangita mo diha sacrifices, pangita mo diha og mga kanaganing gitawag to forgiveness. Mo nay pangita pangitaan na ninyo, di ba mahimo gid ng langit ang inyong mga balay. Mahimo gid na nga balay sa Ginoo ug wa gyud gutom diha, wa say kasakit, labaw tanan, way sakit. Kanas COVID, mubiya na siya, di na siya malipay kung ang mga tao di na mahadlok niya. Pero kung mahadlok kay tang COVID, lipay kay na siya. Parehan ko na ng mga taong buangon, tanawa, magsigbugal-bugal. Niya dili gyud mo tubay ang iyang gibugal-bugalan, mura lagwa, muundang. Pero masuko, lipay kayo. Kana mga libakira, libakiro ba? Sige libak nimo, jadi lagi di mo tubayan, imo lang inon, I love you, ana, okay ra, ana. Oy, mo isa, wa say ayo ning buangay, ning sa tubay, awa na, mawara na ilang sige libak-libak nimo, pero tubay yo, unsa, ingana, ala, nindot kay na ganahan kay isla mao na yung mga buangon. Yes, COVID kay gikan man as mga buangon nga mga tao, o gikan sa buangon nga demonyo, malipay na siya kung masuko ta o mahadlok ta. Pero kung magpadayon ta sa atong kabalaan, sa atong pag-ampo, pagpaubos, sa atong pag-antos o pagdawat sa sakit o sa kamatayon, samas gibuhat ni San Vicente Ferrer, mawagtang sad na si COVID, mawagtang sad ang demonyo. Muna si San Vicente Ferrer kay wa man mahadlok sa kamatayon, daghan kay siyang mga taong giluwas gikan sa kamatayon. Mangluhod ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer, ikasiyang kaadlaw. Nobina ni San Vicente Ferrer, ikasiyang kaadlaw. Pag-ampo sa usa ka maayong kamatayon. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan. Nga sa santos mong pagbuot, nagikan ang kinabuhi ug ang kamatayon. Naghatag ka kang San Vicente Ferrer sa dakong grasya, aron makatabang siya sa mga tao nga nagdebosyon kaniya.
sa paglipay o pag-uban kanila hangtod sa pagpaghiluna nila sa mga kamot mong Diyos nun. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan ni ining mananagna nga magbalantay sa mga kalag nga dili unta mawala o mahamutang sa kadaot ang kalag ko nigabot na sa dili kalikayan nga kamatayon. Ug kay sukad karon santos ko, budangog naman ako sa panabang mo. Bantayan mo usab gikan karon ang akong kalag, kung ugaling mahiagong man ako sa kalit nga kamatayon. Ug itunon mo ang akong kalag sa kamot sa atong magbubuhat, aron makadangat usab ako uban kanimo diha sa himaya sa langit. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha ni ining nobena. Mga milagros. Si Dunya Angeles gikan sa usa ka adlaw nga pagduaw kang San Vicente nga gidebosyonan niya pag-ayo. Gipusil sa mga tawo nga buot moangkon sa iyang bahandi. Gipusil nila siya pag-ayo ug busa nasulod sa kilid niya ang duha ka bala ug daghang perdigonis. Itambalan siya sa mga mananambal apan wala nila makuha ang mga bala. Busa gibiyaan nila siya kag ipakaingon nila ug patay na siya. Nangayo siya sa relikyas ni San Vicente ug nag-ampo siya. Nagpakita kaniya ang santo ug gikuha ang mga bala ug perdigonis sa lawas niya. Ug diha-diha naayo siya sa hingpit. Sa lungsod sa Picasin, si Julian Milia, maampuon kaayo kang San Vicente ug nagabaton siya sa usa ka kwadro sa larawan sa santo nga gipangadjian niya kanunay sa dayon niya katulog. Sa usa ka gabi ni ana, nakita niya ang usa sa iyang asawa nga ang kwadro sa santo naggalihok ug nakatuktok sa bungbong. Namahawa dayon sila sa ilang balay ug diha-diha nahugno ang ilang balay. Human sa pila ka adlaw, ikaplagan nila ang ilang mga baboy, manok ug uban pang mga binuhi sa balay nga buhi pa ug wala maunsa. Pag-ampo sa adlawng tanan, Mahigmaon uyamon nga amahan San Vicente Ferrer, manalaban ug maglilipay sa mga tawo nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo ni ining nobena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaklag sa mga bisyo, ug pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ni imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay uta kanako alang sa labing dakong dumo, ug himaya sa Dios o kanimo, hinaot pa kita. It will become the bread of life. Blessed
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Aron sa sige ng sakripisyo sa iyang mga kamot. Aron sa pagdayo pagmaya sa iyang halang. Alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo dawata nga manuluyon ang mga halad sa imong banay aron ubos sa imong panalipod dili gayud namo wad-on ang kinabuhi nga imong gihatag ug makadangat kami sa way katapusang mga gasa nga imong gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarang. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay mataron gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan nanalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo. namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo ning misa karon ug kadtong nangamatay sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan dihas kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagis mga pulong ang gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, binunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaya man ang tinayaan na lumaya sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyong tanan. Nausap kami. Ato rong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo aman nga kalawat kanimo ano kamulang maayo. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita o Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak malipay unta sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug nitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita sa kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Calungsod, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa Ginoo mao ang kinabuhing way katapusan. Ang ato lang buhaton, musunod lang kita sa Ginoo ug mo tugyan ngadto kaniya sa tanan ug dili ta mahadlok mamatay aron mudaghan ang atong grasya. So, ugma ato namang piyesta mao kini ang akong isugyot nga mga buluhaton. Sama sa pista maghikay man kita ipakaon sa atong mga isig katao, mga bisita. Karon atong buhaton ang katong arang-arangan ay sobra-sobra paghikay sad mo or pagputos mo og mga bugas o mga dilata ihatag sa inyong silingan. Labing minos makahatag mo og mga 3 ngadto 5 ka silingan. Kamo mga arang-arangan. Ang katusang way ila sama sa damamista nuroy sa ta ablihin sa inyong pultahan aron manawat mo sa gipanghatag. So sa ato dining parokya, isip parokya nga kasaulogan mo na manghatag ta pinaagi sa ato mga lay ministers o mga 600 ka mga putos-putos para sa atong mga kabus kaayo nga mga parokyano. Nya ikaduha nga atong buhaton ang pag-ampo kay si San Vicente Ferrer, noted man ni siya nga magsigig suroy-suroy. So akong gituhuan, sabot sa mi gabiing San Vicente nga adi mo to. Nagsabot mi gabi nga musuroy siya sa atong mga balay ugma, musulod siya ugma. Nya ako lang giingnan siya nga alas 5:30 sa hapon hangtod lang sa mga alas 7:30 sa gabi. Musuod siya or mga anak. Nya usa may buhaton aron makasuod siya. Magdagkot lang ta og kandila nya magampo. Kani atong misa ugma ato masaning kuan gyapon i-online, so pwede mo mosimba magpinaagi sa inyong TV or sa inyong computer sa misa nya human magampo sa rosaryo. Kung mahuman ninyo ang upat ka misteryohan aning mga panahona magdagkot mo kandila nya ablihan ninyo inyong bintana o inyong pultahan, musuod si San Vicente kuyog sa tanang grasya. Unya iapil na to pag-ampo nga musuod sad siya sa mga balay sa tibuok kalibutan ugmang adlaw, labi na gid ato mga balay nga ang mga pamilya naapektuhan sa COVID-19. So kanang atong pagtukaw, atong gamay nga pag-ampo nga hiniusa ugmang adlaw 5:30 to 7:30, kanang maong pag-ampo gihimo na nato para dinhi sa atong
parokya, para sa atong Pilipinas, atong nasod, o para sa tibuok kalibutan. Magtukaw ta, why TV, why computer, why cellphone, magampo ta ng orasa. Muna celebration nato sa pista, kay manghatag sa tao kaning hikay, no, na espirituhanon ngadto sa tibuok kalibutan. So duha ugma, manghatag ta og pagkaon nga material, bugas ug uban pa. Ikaduha, manghatag sa tao pagkaon sa kalag espirituhanon pinaagis pag-ampo inig ka alas 5:30 hangtod alas 7 gabi magdagkot og kandila ang tanang balay dinhi sa sakop sa parokya. Ikastabla, Lataban, San Roque, Santa Cruz ug nganhi sa San Vicente. Naot unta. Ato nang isangyaw tana. Ang mudagkot malangit, ang di mudagkot makubid. Dili ay simba ko sa. Ang Ginoo manaa kaninyo Nausag kanini. o manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa pinaagi ni San Vicente, ato ning palambuon pinaagi sa pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.